unsay gichismis mi ising nimo? Huwag mo pa-audit si Lea gabi iman. Ubuha sa mong duty, gabi sa bar. Mahibong ka pa man, Ramil. Wala! Nakikpuyo na to kang Mr. Monticlar! Dili lang ang tamang. Shut up, Ramil! Wala gusto mo pang dapigan ng karingking mong asawa? Dili ko makadawat. Mamibiya si Lea na ko. Ubi ko yung sa laing laki. Dili, mami. Nawa may mga damang nako! Gusto. Nakahinumdum ako sa naitabo. Hilas na kayo ning musimos, oy tita! Kulungan na ka ng pagtawag ninyo na akong musimos. Patas na kita ka doon. Kung may kwarta mo, may kwarta ang sab ko. Kung ay magkakalaka, lapitan na ng karni. Kwinta ka ang tanang nagasto ni mo na ako. Kay baywan ko hangtod sa katapusang usa ka dako. Daan na ang tubo. Ug unsa man kuno imong ibayad kay? Ang halin sa imong dungog. Wa ko magbaligya sa akong dungog. Unsa ginagawa ang anak ko din? Tita! Giplano ni nilang daan. Unsa man kaning ako nahimutangan. Unsa man akong buhaton. Anong kalingkamas ko din eh. Ken, nabala ka naman kung samot ani, uy. Ano naman nanawag ko ganiya sa ilahan ni lang Ma'am Carmi. Di jote man kuno si Leia. Hain naman ka tumbayhan na. Huwag ka itong mapa sa Manila dun. Ba similar ka siya kaninang buntag. Bitaw, no? Sige. Sige, akong tawagon si Lolo. Kay ba sinog ni Apas to? Mailang kag ni Apas to dito sa Manila, we. Wala pa gyud lagi si Mami. Bitaw, pero ni naman to karon taod-taod siguro day. Sige lang, mag-ilis lang ta karon ha. Ako lang mahatod nimo sa school. Yaan yun lagi ko ni Mami tingali. Cristil, kana ang labing imposibleng buhaton ni mami nimo.
Pinangka mo kaniya, di ba? Hain man yun lagi si Mami Yaya. Anong wala mo siya magpauli? Day, sorry lang yun kaayo. Di ko makatubag nimo anang pangutanaha. Pero naibawa man ko gyud day ba magpauli gito si mami nimo. Posibleng di siya magpauli. Sige na, ilis na ta. Ilis ta sa imong school uniform kay malate na unya ka sa imong klase. Dili lang ko muskwila Yaya, uy. Kung dili si Mami ang muhatod na ako. Uy, unsay di mo eskwela? Nagtuo kang malipay si mami nimo ana, dili gyud. Atuon nako ha. Hinala mo sud ka sa imong klase ron. Sige na, muko ta ilista. Nagtuo ba gyud ko day. Si mami nimo ang mukuha nimo unya. Tinuod ka, Yaya? Sige na ha. Okay, tabuon. Iha? Pauline? Pauline? Iha? Pauline? Tita, I'm here. Sunod na ako. Come on. May i-chika ko mo. Pero kinanasantihan na ko nimo kung unsa inyong happening ni Ramil kati. Ay, tita. Wa gyud happening. Wa gyud nahitabo naman ni Ramil. Di ka tungkol ako sa imong anak. Pero, ang konsuelo, tita, kinapatuon ako siya nga doon na nahitabo na mo. Na nakasa siya sa akong pagkababay. Well, mao ba iha? Yes, tita. Maayo na lang nga mao na nahitabo. At least, makademand ka ni Ramil. Kay mao man kay ang pagtuo nga. May nahitabo na ninyo gabi. When gitabo na mo nito. Dili ko motuong nakasama ko sa kong asawa. Bisag hubog ayo ko. Nakasiguro ko nga wa gyud nahitabo na mo. Say buti pa sa buti ni. Anong niya kahigda sa akong kwarto? Ug nanong pa. Lipo ka na ng buta. Basta tumadaig sa pagtuo mo. Ha? Ha? Ano may buwang man ka? No. No. Why nahitabo na to? Wa ko'y nahinumduman. Unsa ko nimo paghinumdum? Pug man kay kagabi. Dili! Why nahitabo na to, Pauline? Dili mahitabo makahimo ko sa paglimbong sa akong asawa. Dili mahitabo. Bawa dit! Bawa! Uy! Ayusan kong dali-dali akoy. Ayaw kong apurahan eh. Ipayak mo ko. Hindi mo lang din kong sayo-sayo nun da. Maligay naman ka. Why nahitabo na to, Pauline, dili ba? Hubog kayo ko. Why nahitabo na to, dili ba? Tunay na hitabo na to, Ramil. Hupog kayo ka, mga nang huwag kay kalibutan. Tunay na hitabo na. Doon na. God. God. Nagkasadid ka ako kang Leia. Pero wa naman sab si Leia ba? May kuyog na sa iyang laki. May biha na nako ang akong asawa. Leia. Leia. Anong pasakitan man akong ingon ini? Yes, Maong. Wala tay angay pang kabalataan. Bisag mamatay pa sa kagutom si Leia. Huwag mo plano, tita. Dili na mapagkanoon si Leia. Yes, Iha. Ang underground mo'y mamahimo niyang lubunganan. Dili
dili na to siya pagkanon hangtod mamatay siya. Unya, tita. Ang patay niyang lawas. Manimahog siya rito sa underground, tita. Well, kung madidbol na siya iya, ipagawas na to ang iyang patay lawas sa tunga kapiin. Unya, ato ning idamok sa dumping site. Itipon sa mga basura, tita. Yes, iha! Basura siya! Busaangay lang siyang matipon sa mga basura. Unya, kamusta man nato siya sa stay nito, tita? Pila ba ang lanat sa tao? Una siya mamatay, tita? You mean, iha? Pila ka adlaw ang lanat sa tao nga mabuhi nga way kaon-kaon? Well, layo ra siguro ihang usa kasi mana. Usa ka semana. Alright. Bisitahon to siya sa underground, tita. Human mo labay ang 5 ka adlaw. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran. Paghando mo maoy gian